Pagdayeg sa kaayo sa Dios. Pagdayeg sa kaayo sa Dios. Mabasa sa Salmo 107, 1 hangtod sa 43. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Walay katapusan ang iyang gugma. Duyog kamo kanako sa pagdayeg sa Ginoo, kamong tanan nga iyang giluwas. Giluwas kamo niya gikan sa inyong mga kaaway ug gikuha kamo gikan sa kanasuran, gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, sa amihanan ug sa habagatan. May pipila nga naglatagaw sa kamingawan ug wala sila makakita og syudad nga ilang kapuy-an. Gigutom ug giuhaw sila, ug nawad-an sa tanang paglaom. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo, ug giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Gidala niya sila padulong sa usa ka syudad aron adto sila magpuyo. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga walay paglubad, tungod sa mga katingalahang butang nga gihimo niya alang kanila. Gipainom niya ang giuhaw ug gipakaon ang gigutom. May mga nagpuyo sa kangitngit, mga binilanggo nga kinadenahan, kay misupak man sila sa sugo sa Labing Gamhanang Dios ug gisalikway nila ang iyang mga tugon. Nangaugta sila sa ilang bug-at nga trabaho, ug inigkatumba nila walay motabang kanila. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila gikan sa ilang pag-antos. Gipagawas niya sila gikan sa kadulom ug kangitngit, ug gipangbugto niya ang ilang mga gapos. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugmang walay paglubad, ug tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya alang kanila. Giguba niya ang mga pultahan nga bronse ug gipangbali ang mga rehas nga puthaw. Ang uban mga buang-buang. Nag-antos sila tungod sa ilang mga sala. Nag-antos sila tungod sa ilang daotang buhat. Wala na sila'y ganang mokaon ug nagkaduol na sa ilang kamatayon. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila gikan sa ilang mga pag-antos. Giayo niya sila pinaagi sa pulong ug giluwas gikan sa kamatayon. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa gugma niyang walay paglubad, tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya alang kanila. Angay silang magpasalamat kaniya pinaagi sa mga halad ug pinaagi sa malipayong mga awit. Isugilon nila ang tanan nga iyang nabuhat. Ang uban milawig latas sa kadagatan. Nanginabuhi sila sa pagpanakayan. Nakita nila ang gibuhat sa Ginoo, ang katingalahang mga buhat niya. Didto sa kadagatan, mimando siya ug mihuros ang kusog nga hangin, ug miisa ang mga balod sa kadagatan. Ang mga sakayan misulbong sa kahitas-an, ug unya misalom sa kahiladman. Niining kahimtanga ang mga sakayanon nawad-an sa kaisog. Nagsukarap sila daw mga hubog, ug wala magsilbi ang ilang kahanas. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit niya ang Ginoo ug giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Gipahunong niya ang unos ug nangahilom ang mga balod. Nalipay sila kay milinaw naman, ug gidala niya sila sa dunggoanan nga ilang gipangandoy. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa gugma niyang way paglubad, tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya kanila. Angay nilang isangyaw ang iyang pagkagamhanan diha sa tigom sa katawhan, ug daygon nila siya atubangan sa konseho sa mga kadaguan. Gipahubas niya ang mga suba ug gipahunong ang pagdagayday sa mga tubod. Ang tabunok nga yuta gihimo niyang parat ug dili mapuslan tungod sa kadautan sa nagpuyo didto. Ang mga desierto gihimo niyang mga lim-aw sa tubig, ug ang mga ugang yuta gihimo niyang mga tuboran. Didto gipapuyo niya ang gutom nga katawhan, ug nagbuhat silag syudad nga ilang kapuy-an. Gipugsa nila ang kaumahan ug nagtanom silag mga paras, ug daghan kaayo ang ilang naani. Gipanalanginan niya ang iyang katawhan ug misanay sila sa pag-ayo. Wala gayud mokunhod ang gidaghanon sa ilang kahayupan. Sa dihang ang katawhan sa Dios nabuntog ug naparaot pinaagi sa bangis nga pagdaogdaog, alantuson ug kagul-anan, iyang gipakita ang iyang kasuko ngadto sa mga hari nga nagdaogdaog kanila, ug gipatibulaag niya sila sa mga kamingawan. Apan gihaw-as niya ang mga timawa gikan sa ilang kalisod, ug gipasanay niya ang ilang banay sama sa usa ka panon sa mga karnero. Nakakita niini ang mga matarong ug nangalipay sila. Apan nangahilom ang mga dautan, makapamalandong unta niining mga butanga ang mga maalamon. Ilhon unta sa mga tawo ang gugma sa Ginoo nga walay paglubad.